Ubay-ubay no sab nga mga kalihukan ng padayon nga gitagad ug yatiman ni Gobernador Ruel Ragay di kamo nini iyang padayon nga pagdumala sa rendas pangagamhanan sa kagamanan probinsya sa Negros Oriental. Kini mo'y unod sa padayon nga hugna sa programang Provincial Reports nining tuig 2017 Agosto 19 nga edisyon. Mukabat sa kinatibuk-an nga 5 milyones pesos ang gisanong nga pundo sa kagamanang provincial pinaagi sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kon PDRMC isip financial assistance sa mga lokal nga kagamanan nga naigo og katalagman. Kini nga kantidad ang gibahin-bahin alang sa tulo ka mga lokalidad sa nagkalagdapit dinhi sa nasod nga naigo sa parehong natural ug human-induced nga katalagman. 3 milyones pesos ang alang sa Dakbayan sa Marawi, 1 ka milyon alang sa Cananga Leyte ug 1 ka milyon usab ang alang sa Dakbayan sa Ormoc sa Leyte. Kung kay baluan, ang Dakbayan sa Marawi ang nakasinati og kakulian bunga sa kalihukan sa terorismo samtang ang Ormoc ug Cananga ang nakaagom og kadaot tungod sa nahitabong linog sa Leyte. Kini nga mga panghitabo ang nakatala og kadaot ngadto sa kinabuhi ug sa mga katawhan, infrastruktura, panginabuhian ug sa matag adlaw nga kalihukan sa mga katawhan. Kini nga lakang sa PDRMC ang gikinahanglan pa og pagtugot gikan sa sangguniang panlalawigan pinasubay sa mga gilatid nga kalagdaan. Nang hinaot si Gobernador Digamo nga matagan og positibo nga pagtagad ang maong hangyo sa DRRM Council aron mapahatod gilayon ang maong ayudang pinansyal sa mga apektadong lokalidad. Kini nga lakang ang nahimo nga kalakip sa mga direksyon sa kagamanang probinsyal alang sa pagtunol gilayon og abag sa mga dapit nga naigo og mga katalagman. Kini nga kinaiya ang gisagop ni Gobernador Digamo pinasubay usab sa nasinati nga mga dagkong katalagman sa lalawigan sa Negros Oriental sa miaging mga katuigan. Giangko ni Gobernador Digamo nga dili gayud lalim kun makaagom og katalagman. Ang usa ka dapit busa angayan lamang nga mutabang ang lalawigan sa uban usab nga mga apektadong dapit. I will be calling you by group. So, ni akaron ang Gikinahanglan nga magtambay ayong gayud ang tanan nga mga gilang sektor aron mamahimong hiniusa og komprehensibo gayud ang mga lakang alang sa pagpalambo sa kinatibuk-an nga industriya sa turismo dinhi sa lalawigan. Kini mo'y padayon nga dakong hagit nga buot gayud nga sa gubangon ni Gobernador Digamo kauban usab sa mga gilang tourism stakeholders atol sa Negros Oriental Tourism Summit Baguhay lang. Mato ni Gobernador Digamo, dako gad kaayo og kaakuhan ang mga gilang tourism educators ug stakeholders alang sa pagkabot sa tinuoray nga kalambuan alang sa industriya sa turismo dinhi sa lalawigan. Kini pinasubay gayud sa iyang baruganan nga kining maong katuyuan ang dili lamang gayud katungdanan sa habig sa kagamanan tungod kay kini obligasyon man sa tibuok katilingban. Sa habig sa kagamanang provincial, mato ni Gobernador Digamo, siya padayon nga makig-alayon tali sa nagkadiyang mga sektor alang sa masiniusa nga pagpalambo sa industriya sa turismo dinhi sa lalawigan. Usa sa mga nahimong lig-on nga pundasyon niini nga maong lakang mao ang gibugna nga tourism roadmap nga produkto sa panaghugpong sa nagkadiyang mga stakeholders. Kining tanan ang mato ni Gobernador Digamo ang kalakip gayud sa mga unod sa iyang giduso nga sa probinsya magdigamo ta. Usa sa sentro nga unod nini maong programa alang sa paggama og oportunidad sa aspeto sa panginabuhian ug panarbaho sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Kini nga pagtuo ang napamatud-an na sa makadaghan ng higayon, ilabi na sa mga dagkong kalihukan nga ipahigayon dinhi sa lalawigan sama sa tinuig nga Buglasan Festival. Subay niini kinahanglan nga panghingusgan og paspasan gayud ang mga lakang alang sa tumong pagpalambo pa sa industriya sa turismo dinhi sa lalawigan alang sa daghan nga mga katuyuan. Matud ni Gobernador Digamo, sentro gayud siyang pangagamanan ang paggama og mga luna aron pagpalambo sa kalidad sa panginabuhian sa mga katawhan dinhi sa lalawigan.
Dugang ni Gobernador Digamo, bisan pa sa gihimong mga paningkamot sa tanan nga level sa kagamanan, apan padayon gihapon nga suliran sa nasod ang nasinati nga kalisod sa mga katawhan. Baruganan sa pamuno lalawigan, kinahanglan nga padayon nga maghugpong ang tanan aron dili mausik ang mga gihimong paningkamot aron makabot ang kalambuan dinhi sa lalawigan. I am glad that we have finally reached this moment and taken a serious look at the full development of tourism industry here in the province of Negros Oriental. This is a much welcome development considering that Dumaguete City and Negros Oriental are dubbed as tourism corridor in the Vismin or Visayas Mindanao region. More than this, we have been listed as top 7 best places to retire in the world and a nature adventure destination. And may I point out that air traffic has increased in Dumaguete, which is a clear indication that more and more local and foreign tourists are coming in, spiking up the industry. At this juncture, allow me to say that the future of our tourism begins today, here and now. Before I proceed, let me... I invited Mayor Janice. Gipaabot ni Gobernador Digamo ang iyang mainiton nga pahalipay ug ingon usab dakong pasalamat ngadto sa hugpong sa mga nagpasiugda sa usa ka kalihukan nga nagtumong pagpalambo sa produksyon sa kape dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental. Kusganon nga gila ni Gobernador Digamo ang kamahinungdanon sa pagduso og mga lakang alang sa pagpailaila sa mga produkto sa kaumahan dinhi sa lalawigan. Gipahigayon baguhay lang ang gitawag og coffee tasting o coffee cupping alang sa nagkanyang produkto sa kape dinhi sa lalawigan. Kini nga kalihukan ang gipasiugdahan sa Department of Trade and Industry kung DTI o inubanan sa hugpong sa mga mag-uuma nga nalambigit sa patigayon sa kape dinhi sa lalawigan. Nakadaig kay si Gobernador Digamo sa mong lakang sa Department of Trade and Industry tungod kay kalakip kini sa mga gikinahanglan nga estratehiya pagpalambo gayud sa industriya sa kape dinhi sa lalawigan. Ang gipahigayon nga seremonya baguhay lang ang matud pa mao ang usa ka pamaagi aron pagsuta sa kalidad sa kape nga ani agi produkto dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental. Kini aron masuta usab kun ang klase sa produkto sa kape dinhi sa lalawigan, ang tukba ba nga gipangita nga klase sa kape lukop nasod. Kini subay usab sa kasayuron nga padayon sa kataas sa panginhanglanon sa supply sa kape dinhi ug gawas sa nasod. Subay nini matud ni Gobernador Digamo, andam kayo siya ug ang kagamanan provincial alang sa padayon nga pakig-alayon tali sa nagkadayang ahensya sa kagamanan ug sektor sa katilingban alang sa pagpalambo pa sa industriya sa kape dinhi sa lalawigan. Kini nga lakang ang dako kayo nga abag alang sa kinatibuk-an nga paningkamot pagpalambo sa kalidad sa pagpuyo sa mga katawhan ilabi na gayud sa mga mag-uuma dinhi sa lalawigan. Ang aspeto sa panarbahog panginabuhian, ang kalakip sa mga sentro nga programa sa kagamanan probinsyal ilalom sa iyang giduso nga sa probinsya magdigamo ta. Kini pinasubay gayud sa baruganan ni Gobernador Digamo nga ang malambuon nga panginabuhian sa mga katawhan usa ka pamaagi pagtubag alang sa nagkadiyang mga suliran sa katilingban. Usa ra gyud nini ang suliran sa insurensiya nga daw subli nga nagsinamok sa pipila aron wala na gyud higayon pa ang mga dautan nga elemento nga makapahigayon og kalihukan dinhi sa lalawigan. Naikag ang inyong pamunuan sa probinsya nga mo encourage ta sa ato ang mga farmers nga mo tanom og kape usab. Dili na ko itanan nato itanom og i-focus og kape pero mo tanom ta tungod kay ni-increase ang demand sa world market sa kape. Kani daghan na kayo mga kompanya karon nga ni interest gyud nga mo kuan gid sila kape diri sa Negros Oriental. For example, diha lang sa Kalikanan, Pamplona, naman diri ang atong kapitan. So atong nakita ang usa ka lapad
very promising yuta nga mufit po sa kape parehas kan laon. Dayon muna karoy ato ang gikinahanglan na as your governor, rest assured of my full support ani nga programa sa pagpananom og kape. So, daghan kay gwapo kayong area ng tanan og kape. So, ang inyong kagamhanan sa probinsya, together with the DTI, will partner together para atong improve ang ato ang ang atong industriya sa kape. Kay sa gikayon ko na ni-increase pag-ayo ang demand sa world market. So may nalaman ni ang pagpangkape, dako pug may income ang atong mga farmers. And doon ay mga proposals ng DTI. Ini-intro naman sila mga projects ron kabahin o kalsada, paingon ngadto sa mga doon ay nagtanom og kape, doon ay nagtanom og kakao. So karon ang na-identify nga mga kalagmitan ng mga kalsada, usan ini mao ang katong inyohang mga yuta nga gitawnan ninyo og kape, especially okay, 1, 2, five, okay na? Yes, sir. 1, 2, A round of applause. Thank you very much. okay. Magpadayon ng kusganon nga pakigtambay ayong ni Gobernador Digamo kauban sa mga ahensya sa kagamanan nga mo'y gitugyanan pagpatuman sa balaod, kahusay og kalinaw, suliran sa insurensiya ug labaw sa tanan, batok sa terorismo. Kini may padayon nga gidusog nga lakang ni Gobernador Digamo ug sa kagamanan probinsya. Kini ang andam nga modawat sa mga taho ug labaw sa tanan, muhimo gilayon og aksyon sa mga kasayuran nga may kalabutan sa kinatibukan nga natad sa seguridad dinhi sa sulod ug gawas sa lalawigan sa Negros Oriental. Kini ang gidumala parehong sa Pangulo sa Task Force Leon Kilat ug mga sakop sa Task Group Dieter alang sa tibok panahon nga paddagan sa Joint Task Force on Security Operations Center. Giklaro ni Gobernador Digamo nga kining paghatag og usa ka espasyo alang sa Operation Center sa Joint Task Force on Security ang usa lamang sa daghan nga suporta nga gihatag sa kagamanan probinsyal alang sa tibuok security sector. Kini gikinahanglan aron mamahimong hiniusa ang mga lakang sa mga security forces ug sa ingon mamahimong lig-on ang kampanya batok sa hulga sa natad sa seguridad dinhi sa lalawigan. Ninihigayon na usab, gipaabot ni Gobernador Digamo ang iyang makanunayon nga pasalamat ngadto sa kinatibukan nga security sector subay sa padayon o gugtanon nga seguridad nga gipahimutang sa tibuok Kabisayaan. Kini partikular na gyud alang sa lalawigan sa Negros Oriental nga padayon nga kasinati og malinawon nga sitwasyon hantod sa kasamtangan bisan pa sa matag karon ug unya nga kalihukan sa walhon nga grupo. Kini mo ang iyang buot nga mapanalipdan og himuon gayud nga malungtaron aron sa padayon nga masinati ang malinawon nga pagpuyo sa mga katawhan. Kinahanglan nga maghugpong ang tanan nga puwersa sa gobyerno aron wala gayo makitang kahigayunan ang mga daotang elemento gikan sa bisan asang dapit sa nasod nga makasulod dinhi sa lalawigan. Ug dugang paniini mausab ang padayon nga panawagan ni Gobernador Digamo ngadto sa tibuok katauhan nga sa kanunay magbinantayon ug padayon nga muabag sa mga gihimong paningkamot sa kagamanan. Pamahayag ni Gobernador Digamo, dili siya buot nga matugaw ang malinawon nga pagpuyo sa mga katauhan ug ang mabungahon nga lokal nga ekonomiya sa lalawigan.
the Joint Task Force Leon Kilat. It is very important for us to have this office so that our vision, mission can be realized. Without this office, we cannot do it. Rest assured that as your governor of Negros Oriental, and I'm asking also Governor Villa to join us because this is everybody's concern. Terrorism is everybody's concern, and also kidnapping. I cannot allow one